Usa ka 15 anyos nga batan-ong lalaki sa Cagayan de Oro City ang patay. Human matud pa, gisumbag sa laing minor de edad nga gigamitan kuno og pitsakorno kun metal knuckle. Apan PNP adunay pagpasabot sa nahitabo. Human nga lahi ang migawas sa death certificate sa biktima. Ani ang report? Ipagpasa Diyos na lamang, kini na lang ang pangamuyo sa inahan nga si Joy, dili niya tinuod nga ngalan sa pagkamatay sa iyang 15 anyos nga kamanghurang lalaking anak ni atong Pebrero 14. Ang biktima giingong nasumbagan sa laing minor de edad nga lalaki sa Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City ni atong Enero 31 ning tuiga nga gigamitan og pitsakorno kun metal knuckle. Saysay sa inahan nga midangop gilayon sila sa police station ni atong adlaw kung asa nakaatubang nila ang giingong sospek ug amahan niini. Apan tungod sa kahadlok, wala na may reklamo pa ang biktima batok sa sospek. Natingala po dayon ko nga ang pulis niana siya na sa blatter na mo anon person ang gibutang dito. Anon person daw kay wala daw klaro akong anak nga ing ana mo istorya daw kuno ana na dili daw kuno magpataka mig istorya nga ing ana kay lagmit pa kami pa daw kuno'y mapriso. Milabay ang pipila ka adlaw Pebrero 11, naligo ang biktima uban ang iyang mga higala sa usa ka waterfalls o busay sa Lumbia kung asa nadakin as kini. Apan nakatukod kuno og wala mabunal ang ulo. Gibati na to niya nga kuan. Gidaladala na niya. Gasimba magani is born again. Gakatingala pud yang mga kauban kay magsige og ana. Naunsa din na imong kuan sakit lagi daw. Apan pagka Pebrero 14, kalit nagluya og nagsuka-suka ang biktima, rason nga gidala sa ospital og nakabsan sa iyang kinabuhi. Apan sumala sa Lumbia Police Station, giasikaso kuno nila ang reklamo sa inahan ni atong tungura. Sila pa ang namugos nga ipadayon ang kaso diyang miatras sila sa reklamo. Diyang mikatag sa social media ang istorya nga namatay ang biktima tungod sa pagpanumbag, giimbestigahan gilan kini sa kapulisan. Eksklusibong gihatag sa PNP sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang kopya sa death certificate kung asa nakabutang nga traumatic brain injury secondary to fall ang rason sa pagkamatay sa biktima. Daan na sab kuno midangop sa ilang buhatan si Joy og nagsaysay nga namatay iyang anak tungod na disgrasya sa pagkaligo sa busay. Busa nakurat sila nga adunay migawas nga storya nga namatay kini tungod sa pagpanumbag. Amo pong gi-contact ang maong tagiya sa page o amo nang gipa-turn down kay dili niya masuportaan ang iyahang information nga giistorya kay dili na tinuod nga moy kamatyan base sa mga dokumento ug ebidensya nga atong nakuha. Kaya ato man ning imbestigahan nga kaso. Ang gituhuan ginako sir nga namatyan sa akong anak katugid ang iyang pagkasumbagan. Mo gi akong gituhuan. Hinoon, andam kuno ang PNP nga motabang sa inahan sa biktima o galing buot niini mo pasaka og kaso batok sa minor de edad nga sospek. Isa ni siya ka lesson learned sa to if ever na mga iyanang mga insidente kung gusto sa og hustisya iagi na to sa sakto nga proseso dili sa social media. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.